Hi guys. So, nami karon sa bukid. And then, yes, nami sa bukid. So, palain sa ta. magpalahi sa ta guys. Unja. Trending ni ron. Kanang trending man ni ron. So, nilakaw sa mi sabay, nagpasumangil mi nga mulakaw sa mi. Diyan nami sa dapit sa chapel na mo, Saint Isidore. Unja, magsota si Sano dari og kadanay. Marites. Marites o Marisol. Naay tao sa bahay, daghan sila nagtapok ato kanyang duwag dinggo. So, tanaw na unsa sila ka Marites o Marisol. And dyan nami bayong ari. Kaning bayong gikan ni sa bahay. Sa ato na ipatan-aw ni dyan. Nila. O mutan-aw ba sila magawas sa sala. So, inig-abot na ho sa kuan. Ako rin muna og. Unja, si Sanuray mo, video. Aray sa sud. So, nalispad ba ako kay skikip mo yan. So, muna si dyan. Marites. Alright. So, Marites og si Marisol. So, di ami bayong dire. Ay, dire sa apa siya isod. Sige na. See? So, yan na sa forma guys. So, tanawon natin unja. Alright. Let's go. So, mga ito na ta sabay. Di ura good may kaadyo nila kao guys. So, nagpa-as if rami nga mo. Narami lakon ka rin dyan. So, karon guys, padung namin sabay. Di ura kaadyo hinigli ko na. Mga na nasa dyan. So, may bata dito nga among gikasabot eh. Nami kasabot to isa ka bata. Doon sa gisabot rin sa namang nga. Si Jake kinaunhan mo doon. So, nanatas na guys. And, Pisto sa ta. mapwisto sa takarijot. Karisot. Ito naman Brian. Alright, so mapwisto sa ta guys. So, dana na ibutang. Ana na ibutang aga tong bayong. Okay. So, na-press na naman sa siya na park na. Then, na namin gawa sa bahay. So, munaog na ko. Wait in. Ay, atras na ako gamay. Chula. Dili man kayo murag dayo kay ko di ko ka-video. Sige. So, ito sa natin kamay. I-plaster na to guys. Kay, para maka-video dyan si Sanu. Wait. Okay. Okay na. Manira. May nagbabag tawid. Kaya. Dukoy ka. Dukoy ka. Martin. May bang excited na ko. Jesus Marites ang Marisol. So, and then, manahog na ko. So, si Sanu na yung mag-videoan eh. Asa ko imo props. Kami na ba? Props. Silang gawas. Okay na. Let's go. Let's go. Let's go. Good luck. Sana successful. Ako ba to sa sud gabinggo? Nagkana mga bata. Marites. Napamarites number 2.
Masud ko kay dali na sunod ro. Ara kasi bintana kay ko sila pakialam mo. Bingo is life. Mo sila pakialam sa masud ta guys. Wait ako sa iyo, ang sakit. Pag bingo is life jud sila guys. So ato na gyapon idad una to. Baka nagiko ni mga bata. Dali ka na mga paninihak. Ikaw ma! Ikaw ma! So guys, bingo is life but it's gyapon. So what is oh di ba dako kuno kadyo. May lagi kisay Marites. Dunay bawon. Asa may kasulti nimo? Natok jud ko kaayo. Ay, abi na kong halas. Marites man di ay. So guys, success mo na tong prank. So na today Marites ag Marisol ari sa bukid. Daghan kaayo Marites.